viral ang Dudes Torta. Karon na sabay ta maadto sa Cagayan de Oro City sa Divine Mercy Fiesta. O sabay pagyud sila. Tara, sabay ta dinhilang sa Dudes Torta. Tara! Hello mga dudes! Kung maadto ta sa Cagayan, mauni ang atong maagian mga nindot view sa talaingod. Siguradong malingaw kamo mga kaibigan. Mao kini og mangita ta og Sea of Clouds sayo sa buntag kini. Sa mga views nga atong maagian, malingaw na gyud ta ninyong tanan. Nindot nga mga view sa talaingod daghan. Mudritso sa daw kami sa unahan kay naa dito ang Sea of Clouds maagian. Wow. May pispis. Ay kanami oh. Kanindot tanawon kay na ay blue and white ang karsada and clouds blue limpyo. Bugnaw sa mata, hayahay, relaxing. While nalingaw kami sa Sea of Clouds, may mga lumad kami nga nakitaan. Masay grade ni mo? Grade 5. Ay, ano sa man na mo ginakuot? Ikaw eskwela pud ka? Masay grade ni mo? First year? Ah, preschool. Pila edad di mo? Kalo isa makabataan di kabalo sa edad ug kuno sa ilang birthday. Pila imong edad kabalo ka pila imong edad? Tagaan kag tagaan og kwarta to. Ihatag ni basta makabalog kano sa inyo pila edad niya kano sa inyong birthday ha? Ala. Pila imong edad? 6. Kano sa imong birthday? Kaila. Wa ka kaila. Wa kaila ikaw pila imong edad? 5. Ha? 5. Kano sa imong birthday? Wa ka kaila sa imong birthday. Picture ni birthday. Ikaw pila edad? 9. Oh. Sigurado. Pila kano sa imong birthday? Ay siguro mo atubangan. Abril. Ikaw kay naka make up lagi ka. Pila imong edad? 12. 12 kano sa imong birthday? Ay 12. Wala. Maminyo na ka. Sige picture ni birthday. Sige tayo. Sige, tapos mo dali dong. Okay na. Okay na. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Oh, bye-bye sa, bye-bye sa. Bye-bye. Adara. O, kamuta, oh. Sige. Kalingaw sa bata, oh. Nangampot na rin nga yun. Karoon na ito. Nagan. Okay. Ay, tunga na mo, anak. Tunga lang ninyo. Ikaw dako, tagai. Sige, goot nira, tagai ha. Naa naman ka lipstick, makeup na nakauyab? Ah, wala. Tora imo lang ka. Salamat ha. Mag-school. Kanta dali. Sayaw, sayaw katong anak nga sayaw. Anak-anak, sige dali. Tarot. Sige na. Dili ka balo? Tung inyong sayaw mga anak-anak. Dili ka balo. Sige, ato nami ha. Okay, larga na kita to Cagayan de Oro City. Meanwhile. Ha? Pan? Kana na ipalit og pan, ha? Wala. Ha? Palit ni mong bugas o wala mi pan. Na lang tay. Wala na makaon. Ina salamat. Ina salamat. Salamat ha. Ayaw sige kuot. 3 hours later. Abot na gid kami diri sa Valencia, Bukidnon. So diri kami mag breakfast before mo padayon sa Cagayan de Oro City. This video is brought to you by Jollibee Valencia, Bukidnon. Sir, asay na ilan bank diri? Ay. Sa taas na lang sir. Sa babang. Sa babang na. Bakti. A few moments later.
Okay, padayon kita sa atong pagbiyahe to Cagayan de Oro City for how many hours to lang gid makaabot na kita sa Cagayan. Di ya driver namon karon sa Noy-Onyok from Iloilo. May ano. Sa Manolo. Isang tina mo ligyan din. Oh, isang tina nga. Oh, there. Pagkita ka mo. Picture ka. Picture ka ba, baby? Ay, ano? Mamata ka mag-picture. Ay, Diyos ko. Ano man yung hapon na? Ay, love. Karon na magano na mo. Balo magtaas ito doon sa ito. Tienda, tienda. Wala na sing ano, bye-bye. China natin, kaya sarado. Domingo. Ay, galing. Welcome to Cagayan de Oro City. Pero ATM na so bukas. Si TM ta na okay. Pero, 6 hours later. Ihi, abot na kita. Di mangihi ka dyan? Di mangihi ka dyan, manang? Dyan. Picturean mo ko. Huwag naman. Ay, na doon mangihi. Ako, hindi ako pinaihi. Kung ginambalan ka nga mangihi ka, anay dyan sa loob. Nahi o na po. Dali, may arap man to di sa ano. Oo. Ay, pwede ta. So masulod na kita dira sa Divine Mercy Shrine. Feast of Jesus Divine Mercy. Dolain lagi dyan nga entrance ay. Lisan ka ata. Kaihion dugidas mo ng daday. Try cab. Senior daw. ay, sakay na. Oh, senior Pero, sir, citizen libre sakay. Paano sa Nami si simbahan? Ardid no. Kay Kano bayad namon? libre ko no, libre. Oh, ato pa isa ati. Oh, ato pa. Ay, ang kuan sa senior, ang gabantay sa senior. Gabantay sa senior pasakyon. Wala ka. Ikaw gabantay sa senior mo. Bodyguard lang kami senior. Ang bodyguard ka senior dia. Din si kuan. Bana ni Jinjin. Anak sunod ka. Mag-stretch anay. Kami video pa to. Yay! Nakaano na kami dyan. Apat. Asa man? Apat doon. Din dito si Ate Inday. Asa man ang isa? At nag... Ay, doon. Si Payo. Hi! Ay, naulahin. Naulahin. Naupat. Si R. Anay. Hindi kita makuha kapayong di ah. Hindi daw may araman na sila nga mag-rent kapayong lang. So, for 20 pesos. Babaw pa o? Kaya pa sa may piyak ng sign. Ha? Unsa? Yes, replacement niya pa nun. Oh, makapark nami. Bago park. Miss, napa may payong diri? Wala pa nakauli, sir. Ay, wala. Okay, ba? Unsa ganitong naka-shorts lang kanina? Yes, yung pajama. Pila gani ang rent? Donation lang. Ay, donation lang. Donation for shorts. Pero katong naka-sleeveless. Mag-cover. Ay, isa. Ay. Hindi ah. Sigot mo da. Na, daw pari ka. Ayan man to. Bot daw pari siya bot oh. Pay balis ka dapat ang una dang daya ha. Diya hay basi panglaway man dab ha. Mano ka? Ay, Dara. Ma'am. Ano di? Sige lang.
Gagani dahil wala may magtungo. May ano diya? Ma, mag-unsa diri? Okay na lang, sir. Fill up lang. Agi, apil namin mo, Je? Yes po. Ay, okay. Okay. Hindi daw kuno natin. Okay na niya. Oo. Ah. Pasar na daw siya, pasar. Ayaw mo daw siya eh. Hindi pa sa sakit kasi. Madri yun siya, ikaw yun siya. Wa akon kan ha. Ningo, hindi daw siya kasunod ay sleeveless mo na pari na. Kung magturo laway na. Ay, hindi siya. Christmas siya ba? Ha? Sleeveless. Ah. Thank you. Kaya tayong mo onda. Oh, Ed. Daw pari. Sige, sige, ito bang? Remembrance. Hi. Oh. Hello. Ati mo dali. Dali dun. Ay, Juwin, ah. Aha, bas. Thank you, sir. Huwag may katunog ha. Thanks. Tunog-tunog. Buhay. Hindi magaling mag-ihidis binita. Yung gani yang sut. Happy Pista. Happy Fiesta. Hambal ko to sa Conway, libre kaon dia. Why ko do? Why gani ko? Oh, ganda na. Ganda na. Magkano yung ganito niyo? 100 lang, ma'am. Bili na, ma'am. Para Marami makisip pa yan, no? Yan na lang po. Ha? Oh, may mga surudlan sa mga healing water day ah. Mga healing water. Pwede man ta mabakal to ka battle na. Doon maano kita. Nugikan sa healing water, mabaktas pa kita paadto sa simbahan, mga 50 meters. Ay, di ba na candle house ay pwede na din. Before ta makaadto sa simbahan, makaagi kita nga diri kita magsindi ko kandila. Ini gawat tong mga foreigner tong Amerikano daad to para English. Sa mga 12 o'clock kami naka-attend Mass diri sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador, Misamis Oriental. Sige na lang, yung at taon, architecturally, meron lima kasama na natin. Gusto niya ako sa architecturally sa Divine Mercy. Maraming mga iso. Ang ginako, yan is kalimutan ng bukas na to. Kay puno naman ang mga lingkurana, nakita na kami ug maupan kung asay na ibakante, so na ay mga monoblock diri mangita tag monoblock para makalingkod atong mga bisita ug kami sa makapaminaw kay father sa iya family. Basi mga tumba ka dyan ha. Karon ang mass kay hindi English, Bisaya, Cebuano. Ano na lang ang atong bisita aning nga Ilonggo, makaintindi ba kaha aning Cebuano nga wali atong mga Ilonggo nga visitors. Sa dati. Amen.
nahuman na ang mas, maato kita sa baba kay magpicture, maato kita sa shrine. Musa kaunta kita sa Sacred Heart of Jesus. Pero murag alanganin atong mga tiguang hindi pwede makasaka sa babaw. Atong itur ang atong mga Ilonggo nga mga bisita from Iloilo diri sa shrine sa El Salvador. Kay first time nila diri makasulod, makaadto. First time ka mga kaparentihan ko diri sa holy place sa El Salvador. Di ko magsaka ta diri ti mag-ano pa sa orientation. Dugay pa. So di na ta mo, di na lang. Oo, may orientation pa to. Oo. Orientation ko no. Ito, ma-picture na lang tadi ah. Dali. Ano kamisa na. Hindi ka na magdami. Ha? May dalom? Oo. Kaya makitaan mo tong mga namin nga view di. Diyan lang tama pa picture. Ay, din kaya mo? Ganta ka Ginoo. Maamo. Ay, kung anta lang ihay. One way man di man. Kung anta lang aga mag-ano ka. Ay, ano no? Mag-unsat, ano? Ano? Ay naman ka sa Diyos, iangko mo kami ng makasasala, para sa oras sa aming kapatay namin. Maghimayang ka Maria na napupuka sa grasya, ang ginabunga sa planong si Jesus. Santa Maria naman ka sa Diyos, iangko mo sa oras sa aming kapatay namin. Te, daw si Mana Santa. Maria na napupuka sa grasya, Diyos. Iangko mo kami mga makasasala, para sa oras sa aming kapatay namin. Maghimayang ka Maria na napupuka sa grasya, ang ginong Diyos na nakakalimot. Budahan ka sa buhay na pagkakas. Look at me in the face. Pwede ta diya. Sige na. Liso lang. Pwede rin na dyan, pwede rin. Pwede rin, katubangan da. Isa taga blurry ha. Ay nami man dia gani ha. Diyan kamo hay picturean naton mabuol to, kagdaan man bulan man puto. Na. Oo. Diyan na. Na, sige. Pwede kaway-kaway? Okay. Video na. Oo, di. Basta magkaway-kaway ka na. Video ah. Amen. Hallelujah. Taklobo. Nindot po ilang gigamit mga decor diri o taklobo nga mga dagko mo ilang gipang display diri sa shrine. Di karon ma-exit na kami kay paniudto, mag-igmaanay kami kay wala pa kami lunch before mag-uli sa Davao del Norte. Layo-layo pa among travel na pa sa 7 to 8 hours. Ay, nag-ano pa sila. Diya ko no Jean, kung maglantaw kita diya, may makita mo tong dancing sun. Amo da diya nga time. Makita mo gasaot ya adlaw. Ano siya sa part? Amo da ya ko na diya. Story. Alas 7 sang. Nalingaw pag hampang-hampang o dula ng mga bata ni slide-slide o litaw naman din. Ay nami mag-picture din sa may Pagunit. Tawagan kita si. Walang biyaan. Yo, ada yo.
Dili siya oh, picturean unta ti oh. Ang view ba? Taas-taas pagid ang pila para makasaka dito sa Sacred Heart of Jesus. Mataas pa. So kami, mauli na lang kami sa Davao del Norte. Kaya di na kami makaabot, makasaka. Kaya magabihan lagi kami makapauli. Basig kaadlaw na kami makaabot sa balay. Daghan kayong salamat, Lord. Thank you very much sa blessings nga imong gihatag kanamo nga nakasimba kami diri sa Divine Mercy Shrine. Kauban akong mga paryente gikan sa Iloilo City. Layo man apan kani among gipasalamatan nakaabot kami nga safety o kami makauli nga maayo usab ang among pag-uli nga safety uban sa panalangin sa Ginoo. Hantod sa sunod nato nga video sabay ta dinilang sa Dudes Torta hantod sa sunod nga adlaw, ikatulong adlaw nga paglagaw sa akong parinti dinhi sa Mindanao. God bless everyone. Thank you for watching.